No. Wala na yun. Ay, sorry. Imong gino yun. Imong project? Ang gingon magod sa mong maestra nga mong ambisyon. Mao gali, ang imong project nga imong ambisyon akong gina-drawing kay pa-drawing man kani. Unsa man imong ambisyon di ay? Sundalo. Amo gali sundalo, ako naga-drawingon. Dingko dia. Kuy bala ni. Hoy, Bulket! Ayuhan nagtulo niya akong anak diha. Unsa man imong gitulo din na? Ngano abot na magkag sundalo? Iya man mo ringod, Jol. Mo kay ko na yang ambisyon kay pa-drawing man sa maestra kung unsa iyang ambisyon niya. Ana man siya nga kuan daw sundalo, di ako gin-drawing. Tarunga na ha! Tarunga! Lagi. Ay, hindi makitag tutor. Nya di mo na tarungon. Ay lagi. Simple ra ani ha. Lagi. Sundalo lagi ya, sundalo. Hilom sa lagi sundalo na mulat sa ba sundalo gay na nila diri. Lah. Unsa man magibot Bulket? project niya. Oh lagi. Unsa man? Sundalo man kay ang ambisyon niya. Nganong inaani man ni? Unsa man ni? Unsa man mo drawing? Mga sagbot man na. Unya kani unsa man ni? Kahoy. Wala man, aha man mo sundalo anak. Kung sundalo iyang ambisyon, aha man ang sundalo anak. Sabi sa kapitana kabubok pin mga pagkakapitana Nabugok naman hinoon ko. Naon nimo ba ang pang-ambisyon sa imong anak gusto siya may imong sundalo. Unya. Oh. Unya kung sundalo na siya patindog-tindog nimo siya diha. Unya may gusto sniper sa kontra. Buang. Naa sa likod sa sagbutan akong ipagtago para safety siya. Mindset. Ayaw gipaigo imong anak kung gubat. Hala, uy nabuking naman din siguro ka Bulket. Uy. Hindi nabuing nga sakto mang ginaw. Gipasipte gid ako imong anak kapitana ka. Nato magtago na siya diha. Mako di ay! Nakubog ka na ng imong ginom! Muna ka! Pataka ka na nag-drawing aning ambisyon na niya ako anak! Saan mo na siya? Siya mahubog makahubog ba din eh. Unsam din na? Unsa? May magtanduay na kay makahubog. Na! Kay unsam din imong giinom? Ha? Nga makahubog magod na! May mag-soft drinks na kay! Di na makahubog! Sa inyo, sa amo soft drinks naman eh. Anak man si nanay, nga mas maayo daw ni kumpara sa magkoko kay makadiabetes kanida kuno. Tambal man daw ni. Mo na, nahubog ka na. Wala ka nag-ayo anang mundo sa kong anak. Soft drinks sa mga sa mo, lami kaayo. Gibayra na biya ka anak ko ha. Nya ginanaon nang na nimo pag drawing. Okay na ako kay imong gusto si mong anak magsundalo. Di pa safety na ko imong anak. Di patago na ko sa sagbutan. Inaana lugar na, inaana. Sus Ginoo ko. Ako na lang kay magtuluan ako anak Bulket. Kaysa Kay lami kayo. Uy! Lagi mo man ang... Taon doon, ano? Inom na kong anak. Nakadringan mo, di ba? O, painom ka ni mo. Maunsa naman yung taon ka, Bulket. Uy! May pag... Ako na rin magtulo, anak. Gisuhulan ta naman ka. Hala, sige. Paglampas-lampas sa dito, be. Hala ka, human kay ko. Nagsulan ko ni mo 120, ana. Di human ako, ano, eh. Unsa ba siya kuno niya pagka-drawing niya? May maglampas sa dito, kadali. Kami sa kapitan ay paglampas ug apil. Kada di ay human ako, Uy, ana. may bayran ta na ka. Ayaw paglakaw, ha? Ayaw ba yan? Paglakaw. Hala, Bayran ta na ka. sakto na mo guna sa 120, oh. Ano gawin man na ito? Minimum akong kibayan sa imo. Sige, napasis ato dito ka. Napasis ato dito. Napasis ato dito. Ako na rin mag-module na niya akong anak. Nakaw, naibutan na. Kanisabutan ka. Uy, no, kanisabutan Kung ka. nagpalit ani mo, bagay ni Likuan. Kau, napasis ito. Ako yung module anak. Kau, gato dito. Ayuwa ha. Basin maikon mo ako mga bulak, mga mahalot naman na. Ako para ba na ibaligya? Kau, Hindi ka kabalo mag-direct sundalo, ana. Ikaw ako'y magsundalo. bahala. Ako'y bahala, anak. Ako. May pa na lang siguro ako na lang di ay. Kanang maglisod kag drawing anang sundalo dira. Himuan na lang ng habal-habal driver ang iyang ambisyon ay. Na, mao. Napasi sana din labi. Karon nga nang nangyag lampas-lampas sa siya kung kita. Aman diri dapat. Oh, ya. Sige, ya kita tingay natin ha oy. Wala gyud mo nang kapahapawon ya kasi makuha na ng kanya-kanya.
Panday. Ayaw na dyan pagpapasan. Basin ba yan? Maapili mo na ang mga bulak niya. Nahilaya na na niya. Bla! Yun sa akin, ano? Nanay, isa ba? Masapot ang kapitan na anak, mo patay ko na niya. Na nalapasan ako tuyo agod. Masampay naman eh. Masampay mo. Kaya sa anak ko eh. Nagkurong ang gamot. Sige sa kagbalo. Taon, sabi. Kayo. Tarong nga, ipatubang din ka ng kuwan. Kana. Apil, isa kanibon mo. Sabay. Hoy! Wala man ko anak kapitana oy. Si nanay siguro kay siya may naadira. Hala, ginoo ko bulkit! Mahalo na ba ni siya nga bulak-bulkit? Ang pigan ko magaling din. Ano yung mga nag-iinsa? Dili lagi ako na kung kisa naadira say sa kana nas nanay ana. Ay, nang buyang! Ano man ang buyang? Ano man ang buyang? Ano man ang anay na anak man na? Hindi si bulkit yun ah! Ipapreso na si nanay. Nung sa imong anak gusto kay imong sundalo. Dinay sagbot, magtabog sa sagbutan o dili sa kahuyan. Isa magpatindog-tindog siya diya. Mutabog yung sa sagbutan sa mga kahuyan. Ay, katawa. Nini, unsa man eh? Unsa man ang duha diha? Mura man nagkaugbok nga duha. Unsa man lugar na? Kaning